partner. Good evening, inyong tanan. Okay, good evening sa ato sa mga viewers. Once again, we are here in order to continue our study regarding the signs of Jesus' second coming. Ang mga ilhanan sa pagbalik ni Kristo. So, before ta mo start, partner, pamatian sa nato ato ang opening song and then ato ang opening prayer. Sige. Panahong nawala ako sa paglaon, naghunahunang wajas ng tagal. Apan siya miungon, ako dili malimo. Gitanang galing jutay nga sabon. Jutay nga mga sagbot, ang jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot, ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gitungman sa daplin sa mga dalan, apan niyang ipatubon naon sa kanunay kong nahangyo sa manluwas, sa pagluwas daghang mga kalan. Bisan kung may tubag niya, siya'y nagluway. Masayot siya sa mga handungtan. Ang jutay nga mga sagot, ang jutay nga mga sagot, isa sa jutay nga sagot, ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gitungkol sa daplin sa mga dalan, apan niyang ipatubon naon sa ako'y mamatinguhan sa kinabuhi ko, ngayon tamaan kaniya. Kung ang mga karamdaman ginakaon niya, daon sa pagkumagalagat ka. Ang jutay nga mga sabot, ang jutay nga mga sabot, bisan sa jutay nga sabot, ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gitunggal sa daplin sa mga dalan, apan niyang ipatubon naon sa ang jutay nga mga sagbot, ang jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot, ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gitungman sa daplin sa mga dalan, apan niyang ipatubon daon sa apan niyang ipatubon daon sa Okay, salamat sa maong awit. Karon mag-ampo ta. Ato lang idoko atong ulo alang sa
pagtawag nato sa tabang sa Ginoo. Amahan nga langit non, nintak na sa kagabion, kami nagmalipayon sa makausapa sa duol kanimo o aron kami tuon na usab sa imong mga pulong. Hinaot Ginoo nga imong balaan nga presensya kauban namo usab sa among mga viewers nga maabtan niining maong broadcast amahan. Salamat nga kami tagaan nimo sa balaan nimong espiritu o kaalam usab nga gikan gyud kanimo kay wala kami mahimo sa pagpahat niining maong mga pulong o dili usab masabtan sa among mga viewers kung wala ikaw. Salamat nga ikaw magatubag pasaylo kami sa among mga sala kay kini among ginapangayo sa pangalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Okay, so mo review ra tagamay partners ato natun-an gabi atong uluhan part 2 na ni mga ilhanan sa pagbalik ni Kristo. So adunay mga pangutana gabi ang mga disciples ni Jesus, no? Katong hapit na si Jesus mokayab sa langit, do na sila tulo ka pangutana nga mao ang kanusa ang mga mahitabo ang pagbalik niya, no? Na dayon mga ilhanan siyang pagbalik o kaniba matabo sa katapusan sa kalibutan. Unya unsay tubag ni Ginoong Hesus nga kani magmakngon nga walay mo unsa ganito partner? Mahisalaag. Walay mangilad, dili ta mailad sa mga bakakon nga mga manalagna o mga preachers o mga teachers. So gipaandaman ang mga disciples o kita usab aron dili kita mailad. Now ang mailhanan makita diha sa langit o diha sa yuta, no? Sa langit unsa ganito katong mga bituon, actually meteorites, no? Dayon katong bulan, bulan og adlaw ningit-ngit or solar and lunar eclipse. Okay? Unya diha pod sa yuta dunay mga unsa to gabi partner? Gubat. Dunay gubat, dunay mga kamatay, mga balatian. Unya duna po'y pagpahingabot sa mga katawhan sa Dios. Sa karon COVID. Mga COVID worldwide milyon na ang nangamatay. Unya usa na ang katong paghingabot o pagluto sa mga katawhan sa Dios niadtong 538 AD hangtod sa 1798 AD. Meaning to say, during the Dark Ages, no? So, dayon, ingon dira si Apostol Pablo, sulat niya kay Timoteo, nga makalilisa nga panahon ang moabot sa kalibutan. Okay? Then, what else, partner? Mauna ni, ang Daniel 12:4, wa nato ni mabasa gabi, partner. Unsa pagyod ang mga ilhanan sa pagbalik ni Ginoong Hesus? Makita nato sa Daniel 12:4. Daniel 12:4. Ingon dire 12:4. Ingon dire. Apan ikaw, o Daniel, himuang tinago ang mga pulong ug takpi ang basahon. Bisan pa hangtod sa hangtod sa panahon sa katapusan, daghan ang mudalagan pangadto panganhi ug ang kahibalo muuswag. Okay, so matod pa ni propeta Daniel nga ang mga tawo mangadto nga ni, no? Magsigi og biyahe ngadto, magbiyahe nga ri. So ato makita na partner, so wala pa ang pandemic, no? Busy kayo, busy. Busy ang mga tao, bakasyon diri, travel dito, abroad diri, o unsa pa na din na perti sa kuha pero pag abot sa pandemic, murag naundang na pero karon kay nawa na may mga lugar nga wala na ECQ, modified na ta, MECQ na ta, so sugod na pod og pangadto pangani ang mga tao. Unsa pagyod nga muuswag ang unsa kaalam sa tawo. So ang kaalam karon mga dear viewers ato nang bal-an, no, daghang kay mga inventions karon nga na-discover na sa mga tao gani sa balita do na natoy gitawag og unsa to flying car, no? Hover. Hover, no? Hover. So gawas ana ang ato karong mga gadgets, high-tech na kaayo, no? Mga lugar sa una nga walay cellphone, satellite na phone ang gamiton. So, perti na advanced na kaayo. So, daghan na kaayo nga mga pag-uswag sa kahibalo sa tao. Swerte kaayo ang mga nag-abroad ron, partner. Swerte kaayo kay
Ana ra cellphone, tawag din. Ako sa una, perting paita, oy. Sulat rin taon ko. Kada Oh. adlaw sulat, kada adlaw sulat. Oh, kay nasulat naman na siya nga mouswag Mouswag. ang kaalam sa tawo. Okay? So, unsang pasidaan ang gihatag kanato sa makita nato nga kini mga ilhana nga tuman. So, kaning gisulat sa Biblia, sumala sa ato pagtuon gabi hangtod karon. Kani siya nakita na nato. So, unsa may pasidaan, warning, Lucas 21:34-36. Kay nakita naman nato ni ang solar eclipse, lunar eclipse, kamatay, balatian, pag-uswag sa kaalam, paghingabot sa katawhan sa Ginoo, no? Nahitabo naman. So unsay pasidaan kay kini nangatuman naman amat-amat, no? But the worst is yet to come. Lucas 21:34-36. 21, 34, 36. Gikan sa 34 hangtod sa 36. Apan kinahanglan magbantay kamo sa inyong kaugalingon. Base sa inyong mga kasing-kasing mahiluwan ang pagpatuyang ug ang pagkahubog og mga kabalaka tungod niining kinabuhia. Ug unya kadtong adlaw moabot kaninyo nga wala dahuma ingon sa litag. 35. Kay kini moabot man gayud unya sa tanan na nagpuyo ibabaw sa tibuok yuta. 36. Apan managtukaw kamo sa tanang panahon nga managampo nga unta magapaton kamo kalig-on aron sa pag-ikyas gikan niining tanan nga mga butanga nga magakahibalo og sa pagbarog sa tubangan sa anak sa tao. Okay. So unsay pasidaan di ay nga sa diha ang nakita na nato ni nangatuman sa atong kapanahonan, magbantay kita og magampo kanunay. So gani ang warning gabi ito nabasahan nga magbantay ta nga dili ta mailaran, dili ta mapasalaag, karon na pod giwarningan na pod gyapon ta pag-usab nga kinahanglan magbantay. Magbantay, magtukaw, magampo. Meaning to say, kay magbantay ka, magampo ka, magtukaw ka, meaning alert ka sa kanunay kung kanibang nangahitabo sa atong kalibutan suno ba ni sa gisulti ni Ginoong Hesus kanato. Okay. So unsa may tambag sa ato karong panahon kay kini amat-amat na nga katuman sa atong kapanahonan. Mateo 24:44. 24:44. Mondire 44. Ada speakers. Mondire busa kamo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo dahuma. Okay. So, unsa di ay ang tambag nga kinahanglan magbantay, no? Mag-andam kanunay kay ang anak sa tao. Kinsa man ni anak sa tao, partner? Si Ginoong Hesus. Okay, si Ginoong Hesus because God, Jesus Christ is the Son God, no? Okay. Member siya sa triune God, kabalo ta ana. So ningon siya nga kinahanglan nga magbantay kanunay mag-andam ta kay basig moabot siya sa wala dahuma nga panahon or oras or adlaw. Sama gud bitaw sa kuan partner kanang kawatan ba? Dili magakaibalo nga kanang gabiho na mo atake ang kawatan. No, mungawat na siya kanang yung kuan gyud kaayo. Tungang gabi na wa kakaibalo. Ingon ana sab ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Yes, no? Mao na istorya ni Ginoong Hesus nga ang pag-anhi sa anak sa tao or siya mismo moabot sama siya sa ginahimo sa mga kawatan. No? Nga moatake sa oras nga wala nimo damha. Okay? So sa Ginoong Hesus usab ingon ana moani siya sa panahon nga dili ka magdahom nga moanhi na siya. Meaning to say, base ni anang panahon na kumpiyansa ka kay sa imong kaugalingon, nagsalig na ka sa imong kaugalingon, pero ningon dire nga kanunay nga mag-andam sa iyahang pag-abot. Okay? So, una to ganiha, gabi kinahanglan mangandam nga dili ta mailaran, dayon magbantay, magtukaw, magampo nya karon na pod mag-andam na pod sa
kanunay. Okay, unsa pa gyud partner? Lucas 21:28. Unsa pa gyud ang ato ang himuon? Lucas 21:28. Mm. Ingon diri, inig sugod ng mahitabo, inog sugod ng nagkahitabo niini mga butanga, ay ihat ninyo ang inyong mga mata ug ihangad ninyo ang inyong mga ulo, kay ang inyong kaluwasan nagahaduol na. Okay, pagkanindot partner. Sa ato pa di ay kung lapuyot na, no, nga kakatuman na ang mga gisulti diri ni Ginoong Hesus sa balaang kasulatan sa duol niyang pagbalik, ang mga katawhan sa Dios. Muhangad, no? Muhangad. Ihangad nato ang atong ulo nga atos kalangitan kay duol na gyud ang pagpanubos niya. Mao. So meaning dili ta mahadlok mga dear viewers kung doon na linog, doon na gubat, doon na kaning mga balatian ni abot pero sa ani karong COVID o worst pa ani mo abot sa atong umalabot mga kalamidad, disasters maabot, dili data malisang, no? Kundi ihangad nato makaingon ta duol na lang gayod si Ginoong Hesus sa nga mobalik. Kanang mahadlok ka, mao man gud na nga mahadlok ka kay human as you are, usahay mahadlok po ka tungod kay wala ka kapangandam. Mao, no? usa gyud na. Oh, pero kung doon na kay pagpangandam na isalig ka sa Ginoo nga kanina nga mga butang nga gisulat na so dili Bisag unsay angay mahitabo. o Bisag dili unsay angay mahitabo, nga di ka mahadlok. kahadlokan, no? Correct. Okay. So kana kung imuhang pagtuon sa partner, Ligon. ligon kaayo Ginoong Hesus. Kiniingon man siya nga ang iyahang pulong magapabilin og kini iyang gisulti kani gayud matuman. Mao. So kani iyang giingon nga kamatay, kalamidad, gira, gutom, balatian, unsa pa diya pag-uswag sa kaalam sa tao, mao na ni inhalan sa iyang pagbalik. So haduol na kay sige-sige na ang adlaw ug bulan sige-sige na nga ga-solar eclipse ga-solar eclipse ang mga ga-lunar bulkan, eclipse buto na. Grabe Yes. na gyud kayo. na mga Napoy gira nga umalabot na, hugon-hugon gira. Okay. So mao na siya ang unsa na ang mga ilhanan. So, mga dear viewers, sa mintras tanto nga ato kaning gitun-an, daghan na kaay mga ilhanan sa duol nga pagbalik ni Ginoong Hesus. So anaa ka nato ang lig-on sa ato ang pagtuo diha. If we believe in Jesus Christ and the nearness of His coming, let us prepare and let us not be afraid but trust Him fully. So Binagbinagan ninyo pag-ayo sa inyong timbang-timbangon timbang-timbangon ninyo. pangayuan nato og kaalam sa kanunay sa Ginoo nga ang tanan nga gisulat diha sa balaang kasulatan matuod og kani matuman. Ang tanan nga nahimo ninyo nga sayop sa tubangan sa Dios, pangayuin niyo pasaylo kay kanang mga butang nga nasayop na inyo bitong nahimo nga sayop ug dili niyo na pangayoag pasaylo sa Dios, dili gid na mapasaylo. Kinahanglan pangayo ang iyong pasaylo ang tanang niyo nahimo nga sayop diha sa tubangan sa Dios. Okay, so doon ay topic ana onya partner, no? Okay. So instead nga mahadlok ta tungod niini mga butanga nga gisulat ni Ginoong Hesus or gisulti ni Ginoong Hesus nga mahitabo sa kalibutan, ato ang sa ako nang giingon lig-unon nato ato ang kaugalingon, lig-unon nato ang pagtuo sa Dios, makig-angot kita kanunay kay Ginoong Hesus kay siya man ang atong manunuga, siya usab ang ato ang manunubos or manluluwas nga madali na lang sa nga muanhi. Apan kanus ana ningon didto sa ato ang litun-an, behold I come quickly and my reward is with me. Sa akong balikon nga ang iyang pagbalik sigurado, apan ang ato ang pag-count nga ingon nga madali para niya dali para nato dugay. Mao. Okay? Ang mga kuan partner ba, ang mga disipulo sa una, sa mga disciple bitaw sa una, nagsulti gyud nga siya mo balik. Yes. Unya sa ilang kapanahonan wala mo balik. Unsa pagha sa ato ang kapanahonan? Yes. Tuol na gyud kaayo ta mga kaigsuonan. Oh, mo na atong natun-an nga si Kristo mismo niingon nga mobalik siya mga manulunda, nga mobalik siya mga propeta, ning sulti. So kana adunay katumanan. So ato nang himuon, mag-andam, magbantay, magtukaw, magampo sa kanunay, prepara. So partner, oras ato ang Dali ra man kaayo. yes, dali ra kaayo.
So naabot na ang panahon nga usab mamati kita sa ato ang closing song and then closing prayer. Okay. I will come to you in the silence. I will leave you from all your fear. You will hear my voice. I claim you as my choice. Be still and know I am here. I am hope for all who are hopeless. I am eyes for all who long to see. In the shadows of the night, I will be your light. Come and rest in me. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. I am the word that leads all to freedom. I am the peace the world cannot give. I will call your name, embracing all your pain. Stand up now, walk and live. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. I am the word that leads all to freedom. I am the peace the world cannot give. I will call your name, embracing all your pain. Stand up now, walk and live. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. Okay, salamat sa mao nga closing song. Karon mag-ampo kita kaoba ni Brother Rodel Sumilhig. Okay, magampo ta. Among balaan, pinanggaon, maluluyon ang mga Diyos. Salamat, niining kahigayunan, diin kami nakatuon sa imong mga pulong. Salamat o along halangdon nga Diyos sa mga pasidaan sa imong maduol na gyud nga pagbalik aron sa pagkuha sa imong mga katawhan o mga inanak nining naong sayuta. Bukse kanunay ang mga hunahuna o kasing-kasing sa among sa mga naga tan-aw ni ining mao nga programa. Langini sila o among amahan, ayo sila patumbayai. Ikaw untaw among halangdon nga Dios maga hatag kanila sa ilang mga kinahanglanon. Ayo taon sab sila patumbayai. Kinintanan o among amahan amo ra gyung gisalig kanimo
kay diha lamang kanimo kami makakaplag og kahilwayan sa amuang kaugalingon. Daghang salamat niini, kining tanan namong gipasalamatan. Inubanan sa iluan sa mong mga sala sa pangalan lamang sa imbugtong anak nga si Ginoong Hesus nga among bugtong manluwas. Amen. Okay, so salamat sa ato karo mga viewers nga sa diin naghatag og support usab sa ato ang programa, no? Na adire si Lindy Tabamo. Okay? Ngutana siya nga naabatay GCash kay ang makasend og digital stars, no, ma-converted man ni into cash, ang makita ani nga proceeds ihatag nato, i-donate nato sa ongoing church building sa Panuulan og sa Tigbabais, no? Diri sa San Carlos City District. Okay? Then thank you po sa kay Nova Pablio watching from General Trias, Cavite City. Oy, salamat. Okay? So gabi aduna na tay mga viewers nga wala nato matawag gabi si Annalisa Villasan, no? Then si Brother Henry Tadina, gabi na sila, wala nato sila matawag. So please share lang, no, sa ato ang mga viewers. Please share lang kay if we continue to share the broadcast, daghan pa mga tao maka-open ka recorded man, then they will also be blessed. So once again, thank you sa atong mga viewers. Thank you also for the support. I hope you will continue supporting this program for the glory of God. Mo. Partner, it's time to say goodbye. Tell the world now. Good. Bye.